Atong sayro ng dugang pa mga balita sa Mindanao. Makauban si James Paulo Yap live sa Cagayan de Oro City. James? Salamat, Sarah. Gikabalakan karon sa mga otoridad o sa mga apektado sa linog sa pinakabukirong bahin sa Jose Abad Santos ang posibleng pagbaha o pagbuhagay sa lapok o bato kung galing kalit nga mabuslot o mubuto ang namugna nga dam tungod sa landslide human sa magnitude 7.8 nga linog. Atong ibalik si Argil Relator. Ang tubig na nag-stop karon sa balay so kagahapon dito pa na dito sa unahan pa layo pa na nag-ground diya pa na kagahapon. Daw nahimo ng ngalawa ang sapa sa barangay San Isidro sa Jose Abad Santos, Davao Occidental. Resulta kini sa pagdahili sa dakong parte sa bukid ato sa magnitude 7.8 nga linog niadtong June 8. Nibabag na ang nagtapon og ngayuta sa agianan sa tubig. Paspas nga nagasaka ang level sa tubig tungod sa mga pag-ulan. Kung di pa gina mabangagan abot gining balayan ni matabunan ginis tubig. Apil litanan diri. Ang gikabalak-an karon sa maong lugar. Unstable material yon. Kapag yun po ay nag-break, iraragasa po ang floodwaters downstream and meron din pong mga populated barangay sa baba. Gimando gilayon ang pag-evacuate sa mga residente sa barangay nga naa sa ubos. Ang mga barangay sa Kitayo, Bukid Balangonan, Nuing ug Sugal. Ang plano sa DPWH hinay-hinay nga i-clear ang landslide. Apan ang dugang kalisdanan, dili masulod ang barangay kung sa yuta moagi. Kinahanglan nga i-airlift ang mga tao nga maoy mo trabaho. We might need to request some assistance for blasting. Kasi nga po, hindi ganun kadaling mag-akyat ng equipment dahil wala pong kalye para ibuwagin yung mga dam. We might need to resort to some form of blasting dun sa area. Sumala sa LGU Jazz, adlong Miyerkules, padulong na ang mga backhoe sa barangay San Isidro nga maoy moabli sa landslide dam apan moagi sila sa sapa sa barangay Nuing sanglit walay laing dalan. Kauban si Bong Vicencio sa kamera. Ako si Orgil Relator. 1 Mindanao.